Isimbio Ruben Ikli is my God. Ang mga tao karon nga ang ilang mga pasyente nga giingon nila COVID i-increment, walay kwarta ang mga tao, pabayaron pa, patay na nga ang ilang kamag-anak, ipabayad pa sila pag increment. Asa naman ang hustisya sa mga tao nga gigawngan ng mga tao, gilisod-lisod ng mga tao sa mga doktor o DOH, patuo nila dayon bisan o kuhan lang ubo o sipon ordinaryo, ipaila dayon nila nga COVID na. Grabe yung papangilad karon sa mga doktor o mga DOH, pati gobyerno karon gisabayan pa nila. Kamong mga masa, mga tao, pagmata na mo, daghan na kayo ang mga tao karon na dihado nangamatay tungod sa desisyon karon sa mga doktor o DOH. Pabuton pa ba ninyo nga kamo mawad-an pud mo nga wala mo trabaho gani, wala mo pangita, pabayaron pa mo, tapatay pa inyong pamilya, dili pa mo patambungon sa iya, increment pa kamo pa magasto, tapos wala mo trabaho kay naka-quarantine. Bawal. Kamo mga doktor og DOH, testingin ninyo, musaka mo sa bungkid, magpismas mo, magpisild mo, nga namoy dala, tanaw ta makaginhawa ba mo, mayor mo o pagkanawag sa iyong balaod, pero kamo mismo wala mo ni sunod. Testingin ninyo, kamo may musaka sa bukid, may bawaan ninyo nga kamo mismo ang boto di ba mo hingutas o baga takihon pud mo kay magdisyon mo ginawa sa inyong gimo karon. Ang mga tao, kamoy mismo nagpatay sa mga tao. Ako nagpakabana lang ko sa nasod nga akong gipuyan kalibutan nga ako himutangan karon nga material akong arawas. Kamo mga tao karon pagmata na mo nga giayayo na tag ilad, gigago na ta sa gobyerno nato karon. Grabe na ka komunista, sobra pa sa komunista na tabo nato karon, kay gikuhaan kita sa tuntag sa tagsa kakatungod og kagawasan. Ako yanor ko nga tao, apan ako nagmalasakit jud ko sa mga tao. Katulad kailan ako lisod pa kay sila, apan gipangayuan jud sila maayo kay namatay pa nga ila, wa pay klaro ni kalit rato nya gikon sa doktor nga COVID ko nag-injeksyon na siguro papatay. Pagkapatay gipangitaan na pud para pa-increment. Grabe ang gobyerno, dako kay pundo ang gobyerno sa mga doktor o DOH, asa paingon ang ilang kwarta nga naman ang mga tapabayaron pa man sa ilang swab test, rapid test unsa man ilang test. Kada ko sa kwarta sa gobyerno nga gihatag nga naman peting malay lang pangayo nya, wa pay klaro, mingon sila negative na pabiheon. Pag abot sa lugar nga ilang gibihan, daghang pa nga sakit dito kay matod pa may positive. Di sa to pa kana ilang gihimo karon nga matis nila negative, kwarta-kwarta na way klaro. Pag mata na mo tanang matao kana hospital karon delikado, instead nga dili mamatay yung pamilya, mamatay na lang. Kaya nga naman tungod sa ilang mali nga invento ba, wa nila gihunahuna ang sakto. Ang ilang nakatunan, nagtuon sila sakto na sila, karon kastigo na sila. Badikon ko ang Diyos, kamo ba Diyos pirisuhon mo, dili ba ninyo sentensya ng kalibutan? Wala ko na mugos ninyo, basta balikon ko, wala nilang Diyos pa ng kalibutan na si Divine Master Ruben E. Directly Senior, Master King of all Kings, Master Bimbo Directly Junior, Divine Grand Master Maduning Kirabs. Tungkol kay ako, dili ako mubarog kung dili sila Diyos. Nga naman nagasto ko, nagsarili ko, ipakita na ko unsa kaya importante ang kinabuhi ng kalibutan. Kamo mga busters, kamo mga tao, instead nga musuporta mo sa kuha nga na Jimmy Limpot nga ni Barog nga ni Puna madaot yung unsa mga klase nga tao, wa mo'y kwenta nga tao. Si Dibali mamatyan ra gyapon mo si pamilya, ana ninyo mapil nga sakto day ko nga ni Barog ko, nilaban ko sa kunasod nga akong gipuyan. Daghang salamat, may buntag karatong tanan, pagmata na mo tanan, ayon na pagpaulipon sa diktador nitong gobyerno karon. Salamat, may buntag.